para sa atong trending ni Bay. Sugdan natin itong mga trending karon pinakauna sa kung kamo nagreklamo sa inyong mga trabaho, tan-awa kini atong unang trending sa iyahang trabaho mga kagahi, ha? Kung kamo medyo medyo gareklamo mo, ha? Mga chusi. Oh, mga chusi, medyo gakuan mo kay kapo yung trabaho sa opisina, kay hinay ang aircon, electric pan ra, o kani tanawan ninyo. Nay kanal, nay kalit nito nga. Ang iyang trabaho tigkuha sa mga nangapundo nga basura sa kanal. Oh, ni scuba diving, nawala siya mga kagahi. Gikuha ang na dapat gikuhaon sa ilalom. Asa ka na siya nga lugar? Baka sa Manila ni. Grabe, no? Mas cool ba ni kung dito ka sa septic tank? Susimba ko. Kabalo ka, usahay. Anang trabaho po ni Manong? Anang trabaho ni Manong? Kung ka na-address Pilipinas? Medyo askam bugo po niya sa LGU. Mahog yun. Ha? Bugok ang inyong mayor kung asa man ang lugar na. Correct, no? Wala na lang yun mo kapalit o mga ekipo sa Mortar Masters o sa XQI, XCMG. Correct. Naamanta na yung mga pangkalot para anak. Basig si Barangay Captain medyo nagtipid lang. Kada usahay, mag-trending na tungkol kay naglagot ang mga tao, gatanaw na. Dapat ang mayor ang gibutang diha. Konsyal, di ka gusto? Vice Asa Mayor. man ang lugar na, ay ipaipon sila kung nasa. Vice Mayor. Ano nga Mayor? Ano bitaw? Lagi na ng utana. Anong permiti ang Mayor Birhan? Ang Vice Mayor day. Apila sila, apila po. Apila. Anong permiti ang Mayor? Kaya ba na ikaw? Nakabisita rin ka Singapore, ha? Correct. Ang dalan limpyo. Tinod. Kadlaon pa lang, mas dako pa sa imong balay ang murag truck. Kanay vacuum cleaner. Correct. Bura siya kanang gasuyop siya, gasuyop. Murag galampaso sa dalan. Correct, Tinod. Ngano di man na mapalit diya sa mga kuan? Ha? Basig mahal ang down payment. Walay porsyento? Basig dili dawaton sa MCOR. Basig kailangan og kumiker, di pod. Napisa. Tawag na lang Singapore. Mo, 3 days before, kani nga dalan pagkasirhan gikan sa alas 7 sa buntag. Kana. Alas 7 sa gabi. Tinod. Ana, ay ayohon kini. Bilib Kabalo kay ba mo. mo? Pagka wala pa alas 6 buntag, gitrabaho, gisalo na. Correct. Alas 7 sa gabi, human din ang kalsada. Tinod. Grabe, debit ako sa nabi. Kanabitaw na naiguba. Siradaan na ginay oras. Dapat pagmingon sila og after alas 8 mahuman na. Human diretso. Na siya example, alas 7 sa gabi, mapunta security. Kabalo ka nga mga residente sa mga lugar gawas lang kung walay tarong nga explanation ang ilahang gobyerno o ang ilahang mayor sa lugar, ha? Kabalo ka ba nga ilang ilang kasuhan ang ilahang Tinod. ilahang opisyalis to nga Gori. bakak na makak. Oo, tama. Ingon mo alas 7, kunya alas 8 din na human. Makak ka mo. Correct. So mo explain in public Oo, ang ilang tama. mayor o ilahang primero ministro. Burabag kaning tulay na to diri ba kani bitang unsay tawo kaning tulay ning diring bago kanang padulong sa rotonda. Nay part diha nga kung mag-ulan magbaha, di ba? Nagi na nga part diha ba? Sigutan no ba wala gi opisyalis mo labay diri wag Kaya diya sa may liseo sa Ano pala luto ba di ba? Pag mag-ulan nay part diha nga magbaha gyud, wala gi opisyal nga nakakitaan ni nga masulban ni diri kani bisag kani basin na sobrahan sila sa kabugnaw sa aircon, wala sila kabalo kung sila tabuon ba diwa. Tara, mag-ulan lang gamay. Magbaha din na diya, Akong ginahon na, so meaning to say, ang design ani wide drainage? Or bison, siguro na... Ang design yun, Ana, is to catch rain. That's the bridge that Ha! catches Gutter din! Abi na kong tulay na! Abi na kong... Actually, ang ilang, nalimpan lang nga. Kung saan ito gihimo? Tulay o sandayong? Sa Davao, kagaya, sandayong yung pitawa ka na. Mugay mo nito nito, sandayong. Dayong gapa. Oy, ito, kani isa ka kwa na. Usa ka attorney. Ang iyang pangalan ani, Attorney Noel Allen Bose sa Sorsogon. Taga Bicol ka na, taga Bicol. Taga Bicol, ha? O, kaniya. Matanong abogado. Kabalo ba ka? O, ipakita niya itong picture. Si Anang kliyente, attorney, wala akong pambayad ng appearance fee mo. Ana siya. Pwede po ba yung huli na lang ang huli na lang namin na ipambayad sa inyo? Aba, okay lang sa akin. Ana si attorney.
Oh. gikuha sa kliyente kung sa iyang huli nga kuan pasabot. Alimango kana. Paghatag dayon, tanawa pati atong technician nagduduwa siya. Mo ba ni gini tinuod ni nga alimango nakabutang? Tinuod. Ang gibayad sa attorney, Gikan sa alimango. korte, paggawa sa korte, attorney, mo mong bayad Alimango. Alimango. Grabe. Mo mong bayad attorney, alimango. Uy, napa na siya. Ay, trade, ana. Iyag yung giluto. Ay, giluto na. Naisumpay na. Dito Naisumpay na. nakatulog na siguro ko kayo. Gigataan ba? Gigataan? Giluto. Nagpula-pula. Nagpula-pula pagkalami. Pula-pula. Ang sabi ni, king crabs mo siguro ni. Munang mahal man po siguro ni. King crabs. Di po na basta-basta. Dili na king crab. Sa ba na day? Prince crab. Prince bayot man bayot. Kaya mas dako man tog fats daw basta bayot nga crabs. Okay na mo ka na. Marami ito magpalit ka og alimango. Alimango. Sa imo dong, laki, bayot. Bayot, Kaya siya nga kung bayot atong gusto kay mas laki doon. Mao po na mga alimango. Mahilam na nimong bayot kay kung buyan na nimo gakinto-kinto daw mo daga mag-ana. Tsing ana ba mo daw na siya ang iyang kuan email. Pero in fairness bitaw, dagay may ani labi na sa akong utol pod doktor. Napoy nga na ba nga kanang instead of money, ang ginabayad sa ilang mga goods lang ba? Manok, gulay, kay prani mga ordinaryong tao nga ni tinuod man na ba? Usahay na sila tanay, mudaugay tanay lang kaso, natagita sila karapatan, pero mo ba na usa sa problema? Kanang may nga na, mga pambayad, mga appearance fee, wala pa appeal ang kanang mga acceptance fee. Pero sa bagay naman, kanang, unsa na isa kon? Sa pobre kanang, anak, no? Ano yung mga pro bono? Pro bono, na. Pero saludo mi sa imo attorney. Sunod daw, ina po siya, nga sunod da, shrimps na po da. Ano daw si attorney? Alright, ikatulo. Siyempre, napay katulo. Kay siyempre kani naglabad ang ulo sa mga tao kagapon sa Twitter. Kay ang atong PhilHealth, kaso sa PhilHealth officials, ibinasura ng ombudsman. Ding, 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 ding. Wala. Ingon! So tabla na, 15 billion. So tabla na, 15 billion. Di, ingnan bitaw taka kagay art. Ingnan bitaw taka nga naman ito resibo kagay art. Kung samantaong ka na, nakuan man to. Ni kuan man. Liquidate man. Resibo, pangitaan lang ninyo si Joe Reloba. Ang admin na. Na-liquidate man. May tigsalba sa mga resibo. Paano magbuot man gin mo na mo? Nga na-liquidate man na mo na. Mo na akong gingon. Magbuot mo ko ang gasolina per day na ako 100,000. Na may resibo. Ngano magbuot man mo nga nag-dinner mi, nag-lunch mi nga 25,000. Kamera doha. Magbuot mo nga na may resibo. Na-liquidate man na. Mo man ang balao bata na resibo.